halos kitang tanan nakailan ni ining tanoma. Gitawag kini nga kipi-kipi, huya-huya o kung noon sa manggaling ang atong gitawag ni ini. Kung imo siyang hikapon, mutiklop siya. Kung imo siyang hikapon, maulaw siya. So nindot kaayo siya nga pagkatanoma, kung imong matandog, muriak ang iyang mga dahon. Pero sa atong tinuray nga kinabuhi, adunay mga tao nga mga dili hinagad nga mga tao. Pero wala po taningon nga mutagad sila kanato. Pero kung imo silang tawgon, muling iyo sa pikas. Kung ikaw ang una mutagad, dili pud managad. Ikaw na lang ang naulaw sa imong kaugalingon. Dili manato sila mapugos, pero usa kini kangilad nga kinaiya sa usa ka tawo.